Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Anda na punta mga higala nila nga atong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air, o ako lang gihapon kini ang inyong ubos nga lagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Martes, no? Pizza 26 na kini mga higala sa bulan sa Marso. Uy, hapit ng Abril mga higala. Hapit na Martes Santo na ba aron? Martes Santo na ron mga higala, no? So again, ang akong mga apostoles, ganina diri sa Ayungon, nanuroy-suroy na to sila mga higala, no? Nagampo na sa mga kabalayan aron pagtibaan sa matud pa Semana Santa. No, nagsuroy-suroy na ron ako mga sakop din. Nya karon ato dahil nga tibaya unog happy birthday si Doktora Lulu Tabio. O ang ato usab nga dentista diri sa Ayungon nga matud pa suod po guys sa Simbahan Katoliko, no, miyembro sa Couples for Christ. Si Sister Doktora Lulu Tabio. Nahala no, may mudto na kanatong tanan mga higala, ari kita sa atong Saint of the Day. Aboy no ang atong Saint of the Day karong adlaw, bisan og wine ng utara. mura bag si Brad Jones Manaban mga higala, no, bisag wine ng utara. March 24, ano ba 24, March 26. Sabi na balik manong kumahigala, no, March 26 agato ang santo karon mao si San Braulio, Saint Braulio, no? Braulio, no? Braulio, no? Braulio, Braulio, San Braulio. Aboy no, kini si San Braulio mga higala, usa kini siya ka obispo dito sa Saragossa diantong AD 651. Nga he fought against Arian heresy. Nga active in the aktibo kini siya mahigala sa council unya matud pa friend to the poor. Ayan no, simple and prayerful life, no, kini si San Braulio, no, Braulio, Brulio, atong santo karong adlaw. So pangayoon nato mahigala, no, ang pangama ni San Braulio alang kanatong tanan. Unta malikay kita sa mga disgrasya labi na gyud ning panahon sa Semana Santa. Kay ginaingon lagi nga ang Semana Santa mahigala lala kay guni. Okay. Lalililulu. Ayan nga. So muna adlaw lalililulu. Lalali. Pero mahigala ari kita sa CBCP News. CBCP News mahigala, Pope Francis gihimo atong nakalabayng Domingo gisaulog ang misa, no, matud na diday natong na Vatican News mahigala, Norwegian bishops rejects the government bill to amend abortion law nga nagpasayon sa proseso aron mahimo ang abortion, no, kang ang mga kaobispuhan sa Norway ilag yung gisaway, no, ilahang gisaway ang plano sa gobyerno sa Norway nga himuong sayon kaayo ang proseso sa pagpaabot. Muna nga reklamo dayon ang mga obispo. O niya Vatican News gihapon ta manghigala, si Pope Francis matud pa naghatag og mensahe sa RAI, no, ang Italian news agency, no, nga matud pa niya ang public broadcasting must save, no, save the common good, no, kanang kining siguruhon gyud, no, siguruhon gyud sa public broadcaster nga must serve, di kay must serve the common good, no, nya high quality programming and of course unbiased information of the common good. No, sa ato pa muni ang mensahe ni Pope Francis ngadto sa mga broadcaster dito sa Italy nga kung mahimo
ang inyuhang pagpadibya para gyud sa kaayuhan sa tanan. Na unya matud pa kinahanglan nga tag-as jud og kalidad ang inyong mga programa, dili kay por abera nga naay programa, okay na basta kay naa ra gyud tingog-tingog ano, kinahanglan nga taas gyud og kalidad ang inyong mga programa. Unya dili bias, ato pa walay gidapigan, wala ba impartial ba, impartial. Okay? O kadto may gala mga balitang simbahan ini kabudtuhon ug ari kita sa Saint of the Day humana, ari na kita sa ato ang catechism. Sa padayon nato mga higala no, atong gi-discuss kagahapon mga higala ang kabahin sa bunyag. Una gahapon ito gahapon. Napadayon no nato karon mga higala no. Ang ato ang discussion kabahin sa bunyag. Okay. Pangutana, Padar, unsa may katungdanan sa mga mangugos sa mga ilang mga anak. Of course, ako naman ang gidiscuss gahapon, no? Kung dako na ang gibunyagan, ang papel sa mga maninoy o maninay is to assist the candidate, no? Sa ato pa, kung ang nahimo kang maninoy o maninay, sa nga dako na ng imuhang gi-sponsoran, ay imong tabangan, no? Ang matud pa, kini imong gi-maninoyan. Kung bata pa, katungdanan sa mga sponsors, nga ganikanan nga ilang i-present ang ilang anak o kinugos nato sa simbahan. Sila sa ato pabuti pasabot ilang dadon gyud ba, no? Nya ilang tudluan unsaon pagpuyo o kinabuhing Kristohanon. Okay no, nya pila man gyud ka sponsor ang gikinahanglan, no? Abi no, pwede usara, pwede pug daghan. Nya pila man gyud edad sa pwede nang makakugos nga sponsor. Pila man gyud age limit, wala ba age limit? Ang tubag niya na kinahanglan nga mag-edad na gyud og 18. Unya kinahanglan gyud nga nakumpirmahan na siya. Unya katoliko gyud. Kung may laing relihiyon nga moapil sa bunyag, dili gina siya sponsor, kung dili usalaman siya kasaksi sa maong bunyag. Klaro ba? Pwede ba nga ako ra pod ang mo-sponsor sa kumpirma sa akong anak? Dili pwede, oy. Ikaw ra pong ginikanan mo ay mo-sponsor sa kumpirma sa imong anak. Ayaw, pangitaglain na unsa sa din tao ni siya nga siya ra mapukun mo sponsor. Ayaw, pangitaglain. Bali po ni siya ka. Kaunsa ni siya, hadlok ni siya pakaon sa iyahang mga sponsor. Okay, another question. Okay. Okay, allowed ba? Pila man yun ang allowed. O, manani siya. Pila man yun ang allowed. Sa ito pa pwede ragdaghan, pwede daghan. Okay. Why is the Catholic Church practice infant baptism? Okay na ni siya. Ato na ning na-discuss. Na-discuss na nato ning pangutanaha. Okay. Sa katong nganong dako na. Dako ato ang bunyagan. Okay. Doon ay ginaingon nga baptism by blood, Father. Kaya bitang baptism by blood. Naman na siya. Naman na gihisgutan man. Kasi pasabot og baptism by blood. Abi no, baptism by blood is the shedding of one's blood for the faith of Christ. Sa ato pa, imong giula ang imong dugo tungod sa imong pagtuo kang Kristo. The intent of being baptized, with the intent of being baptized, sa ato pa, doon na kay intensyon nga mabunyagan ka, pero due to some circumstances, wala gid mahitabo. O gani, pero andam gyud kapag pasakit, gani namatay ka nga usa ka martir no, while preaching the sacrament. Sa ato pa, kanang munay nahisama ra og nabunyagan na ka, kay ngano man imo mang napuy-an, imo mang giula ang imong dugo alang kang Kristo. Okay, klaro? Ari kita sa laing pangutana. Padre, sa may problema, why do Catholics, balik naman siya. Balik na. Okay. Okay. So, lain tang pangutana mga higalahan, dili na punta, mugawas na punta, kawag na hurot-hurot naman ang pangutana kabahin sa bunyag. Aring na punta sa lain nga pangutana.
Father. Unsa man. Kining Father. Unsa man lagi. Okay. Tak pa may galahang itatag topic diri. Abi no, ato rin ang i-explain mga higala ha. Kay nauso malagi ron ang kumpisal ba mga higala ba? No? Unsa man gyud ang matud pa kini makaingon kita nga maayo kaayo nga pagpangumpisal. What are the qualities of a good confession? Kay uso malagi ron kumpisal kasi manasanta man. Number 1 is it must be humble. Dili hambog ha, humble. Sa ato pa, mapausanon kayo ang imuhang pangumpisal. No, nagpaubos gyud ka ba? It must be humble. Okay? Unya, sincere, matinud-anon. No? And then, number 2 is entire. Kumplito gyud ang imong pagkumpisal nga walay lipod-lipod. No? Muna siya. Niya, kausaman kita makaingon nga ang pagpangumpisal mapaubsanon. Ano? Usaman ito pag-ilapad rin nga mapaubsanon ng atong pagkumpisal. When we accuse ourselves of our sins, kung alang ka nimo nakasala gyud ka, o gibati nimo ang dakong kaulaw sa pagbuhat nimo niini, o may bati ka og kasub-anan kay imong gipasakitan ang Dios. No muna no kay it must be humble. No saan man nato pag ila kung na-humble ba gyud ta. When we accuse ourselves of our sins, kung alang kanimo nakasala gyud ka, unya gibati nimo ang dakong kaulaw sa pagbuhat nimo sa ingon, ug mibati ka og kasub-anan kay imong gipasakitan ang Dios. Kay naa bayay uban nga mangumpisal nga dili mutugan kay matud pa mura og maulaw sila. Ayaw gyud pananglitan. Moingon sila nga nakapangawat sila. O rason pag yun nga tungod kay pobre man o kay pobre man pwede ra siyang makapangawat. Dili wala kay kalaki. Dili mapaubsanon nga mao pagpangumpisal. Unya dato na karon. Padre gahapon padre pobre gihapon padre sa ato pa kay pobre ra man kag gihapon mangawat ra pud gihapon di kag usab. Wala na padre. Nagkapangawat ko, padre. Ano man, pobre magud may kain, padre. Unya, usaban, dato na karon. Pobre paghihapon, padre. Mangawat po, dyan kag usog, kaya dato, pobre pamanday ka. So, muna nga, kinahanglan gyud nga, nagyan ang pagpaubos. Acceptance nga nakasala gyud ka. O, klaro ba? And then, it must be sincere. No? Kinahanglan nga, tininuod gyud ang imuhang pagkinulsol. No, imo gid bang gikaulaw ang imong pagbuhat niini. No, padre, naa ko yo sa ano? Panalita do de mangumpisal, padre, naa ko'y bayi. Unsaon man padre nga babae magimuduol nato, muna nga ato na lang pong gitagino sa usa man puday ka. Dili na pwede. Kinahanglan nga sincere, walay dalang wala bay kanang dala pod bitang tinuplok ba. No, sincero gyud ka, no? So, matud pa, nahimo pahinuon kang proud sa imuhang gihimo, no? Kaya saon mo gud laging gwapom ta. No, matud pa, muna, no? Nga, kinahanglan nga, kung sincero gyud ka, walay mga excuses, in other words. Kung sincere gani, wala gyud kay mga excuses. Kaya matud pa ni Benjamin Franklin, never run an apology with an excuse. No, kinahanglan nga kung mangumpisal ka sincere jud ka, di kay mura na hinuong kag naghinambog no pader na ako bayi unsaon magud pader nga ang babae magimiduol nako muna nga natintal na pud lamang ko mura lang hinambog ba. So nahimo pa hinuong proud sa iyahang gihimo. You should be matud pa of what you have done. You should sa mani be ashamed. You should be ashamed of what you have done. Dili kay nagipanghinambog pahimuon na nimo.
imog yung ikaguol ang imong nahimo kay nasakitan nimo ang Dios. So, sincere gyud ka. Kaya sa 1 John chapter 1 verse 8 to 10, kung muingon kita nga kung wala kita isala, gilimbungan nato ang atong kaugalingon ug wala kanato ang kamatuoran. Apan kung isugid nato sa Dios ang atong mga sala, tumanon niya ang iyahang saad ug buhaton ang matarong ug mapasaylig yun sa tanang mga kalapasan. Kung muingon kita nga wala kita makasala, gipakabakako nato ang Dios ug wala nato dawata ang iyang pulong. No, matud pa no. Kaysa panultihon 14 bersikulo 9, daw walay bili sa mga buang-buang ang ilang mga sala. Apan ang mga balaan mangita gyud pasaylo. Sa Isaias kapitulo 1 bersikulo 18, nag-ingon ang Ginoo nga rika nako ug maghusay kita. Bisag unsa pa kapula ang imong sala, maputi kini kayo. Bisan pa kung dagtong pula, maputi kini sama sa balhibo sa karnero. Okay, no? So, Father, kapila man gyud ko mangumpisal. We are required to receive the sacrament at least once a year. Pero kung alang kanimo nakabuhat gyud kag sala nga mortal, kinahanglan gyud ka nga mangumpisal. So mas maayo nga sa matag karon og unya mangumpisal ka. Siguro every first Friday of the month, ang kanunay pagpangumpisal makahatag kanimo og kalinaw sa hunahuna, sanglit mituo ka man nga napasaylo na ang imong sala. Abi no, dinhi na lang una kita kutob ha kay nagkaan pa mi no. By the way karong 26 man taon mahigala no. Karon taon-taon manguli na mi kay ugma Miyerkules Santo na baya. No, Miyerkules Santo na. So nang hinaot ko nga ana kamong tanan sa kapiskay sa panglawas ug ako lang gihapon kini ang inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin A. Manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios nga kagaong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas.